Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Pilipinas. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw, O Ginoo. Ang mga babay midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug may simba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanang nga nahitabo. Unya, ang kadagkuan sa mga pari nakigtakbo sa mga punuan sa mga Hudeo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an mikadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang mga sugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa Hudeo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon, nining gabhiuna nga kita magasaulog ning santos nga misa nga sulod sa oktaba sa pagkabanhaw. Na timing man pod nga ang atong mahal nga Santo Papa mao man usab ang iyang pagbiya nining kalibutan. Doon na tingali kini mga timailhan o mga sinyalis mga igsoon. Kaya nga atong amahan sa pagtuo, no? Ang atong Santo Papa nga amahan o uluhan sa atong simbahan, karon mobalik na ngadto sa amahan. Ang ato ragyong pangayoon mga igsoon, nga ang Dios sa kanunay sama sa iyang gibuhat sa atong Santo Papa sa iyang pag-uban kaniya, sa iyang pagdala sa simbahan Katolika, sa ingon dawaton pud unta sa atong labang makagagahom ang atong Santo Papa ug ihatag na gayud kaniya ang korona sa kinabuhi nga walay katapusan. Kanang kinabuhi mga igsuon nga walay katapusan, nakita nato diha gayud sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga diha gayud sa pagkabanhaw ni Kristo, tinuod gayud di ay nga ang kamatayon dili mo ay katapusan sa tao, kundili aduna pa di ay bag-ong kinabuhi nga ihatag kanato ang Ginoo. Apan sa dili pa kita moabot diha sa bag-ong kinabuhi mga igsuon, agian pagyud nato ang tanang mga pag-antos hangtod nga kita mamatay sa atong mga sala. Kay kanang mga sala gibayran naman sa atong Ginoo o sa iyang pagbayad sa atong mga sala. Kita nalimpyo na, nahugasan na sa atong mga sala, nagpuyo na kita sa kahayag ug muuban na kita ug makaangkon na kita sa kinabuhi diha sa iyang pagkabanhaw. Usa kini kanindot kaayo nga pagtuo mga igsuon, nga lahi kani sa ubang mga religion.
Ang atong religion nga Katoliko mao gyud ang Katoliko Kristiyano. Mao gayud kini ang usa ka nindot nga religion para kanato kay nagpakita man gyud ang Dios nga sama siya kanato. Nagpuyo siya uban kanato. Nagantos pud siya uban kanato. Apan gitudloan kita niya kung unsaon pagsagubang ang mga pag-antos. Gitudloan kita niya unsaon pagsanta sa mga tentasyon aron kita magpuyo unta sa ug magsubay unta sa maayong dalan nga gitudlo ni Hesus kanato. Busa pagkanindot kayod mga igsoon nga si Kristo sa kanunay nagpahinumdom kanato nga kita ang iyang katawhan. Kita ang iyang mga anak nga pinili. Kita gayod ang iyang giampingan pag-ayo nga walay ni usa kanato nga mawala. Ug kita bisan sa atong pagkamasupilon, bisan sa mga panahon nga nagpakasala ug nagpalayo kita sa Ginoo, siya andam sa kanunay sa pagdawat kanato. Mahinumduman nato mga igsuon sa miaging mga adlaw sa Holy Week. Ilabi na gayud sa panahon sa iyang kamatayon dito sa krus, atong mahinumduman sa kanunay nga ang una niyang pulong nga gibitawan mao gayud ang pulong sa pasaylo. Sa wala pa siya mamatay mga igsuon, ang iya ra gyung nabungat sa iyang mga ngabil walay lain kundili, Ginoo, amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Pagkanindot nga paminahon mga igsuon, nga kung ikaw sa tinudanay gipasaylo, bisan sa unsa sa kadako sa imong sala, ikaw gipasaylo. Pagkagaan nga pamation, liberation, freedom ang imong ma-experience, joy inside. Unya mga igsuon, ipakita usab niya dito uban sa iyang pipila ka pulong sa wala pa siya namatay, iyang gipakita salvation. Nga dito sa usa ka kawatan nga gilansang o kriminal nga gilansang uban kaniya, iyang giingnan, karon dayon mauban ikaw kanako sa paraiso. Salvation, no? Bisan siya hapit na mamatay, ang iyang gihuna-una sa iyang katawhan bisan sa kriminal, mao gihapon ang salvation, ang kaluwasan. Unya mga igsuon, iyang gitan-aw ang iyang inahan ug ang iyang mga tinun-an, ug miingon siya, babay, ania ang imong mga anak. Anak, ania ang imong inahan. Pagkanindot mga igsuon nga ang Dios mismo nagahatag kanato og tinuod nga relasyon, no? Ang kanang paghinatagay, pag-inambitay, no? Nga ang amaha, ang inahan mo ambit sa mga anak, mo amping sa mga anak, ug ang mga anak mo tahod sa mga inahan. Kanindot. Apan wala madugay mga igsuon, miingon ang Ginoo, giuhaw ako. Kanang iyang pagkauhaw mga igsoon nga atong hinumdumon, dili lang uhaw sa tubig, kundili giuhaw siya sa tawhanon nga gugma ngadto kaniya. Gugma gikan kanato nga unta ang iyang kaayo, ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagluwas kanato, ato untang suklian ug gugma. Busa kanang gugmaha nga wala pa niya nadawat, giuhaw siya na ng gumaha. Ug sa hapit na gyud siya mamatay, mingon pa gyud siya, natapos na ang tanan. Natapos mga igsuon, tungod kay gihatag na gyud niya ang tanan para gyud kanato. Walay tao nga makahimo niya na. Nga ikaw mismo ihatag nimo ang tanan para sa imong katawhan, para sa imong minahal sa kinabuhi. Og unya, ni sa katapusan miingon siya, into your hands, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Kana usab mga igsuon, mura bagag nag-insinuate og nagtudlo kanato, nga unta sa panahon nga tawagon na kita sa Ginoo. Nga unta sa panahon
nga kita maayo paglawas o magkasakit man o hapit na kita mubalik ngadto kaniya, unta sa kanunay ang atong matsulti, into your hands, O Lord, I commit my spirit. Ihatag na to pagbalik sa Ginoo. O sa atong paghatag ngadto pagbalik sa atong Ginoo, siya usab mohatag kanato sa iyang pagluwas kanato, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, maambitan nato ang kinabuhi diha sa pagkabanhaw. Busa, ang atong mahal nga Santo Papa karon, mga igsoon, hugot natong giampo ngadto sa atong labang makagagahom. Nga unta, karon nga gidaog na niya ang kangit-ngit sa sala. Karon nga gidaog na niya ang kangit-ngit sa kalibutan tungod sa atong pagkamasupilon. Ihatag unta niya ngadto sa atong amahan sa pagtuo, amahan sa simbahan, ang atong Santo Papa, ang kinabuhi pod nga puno sa kahayag. Mao kanatong mga pagampo, mga igsuon, og hinaut unta nga sama sa mga babay, excited kaayo kitang musangyaw niini ngadto sa uban. Excited kayo kita nga mobalik ngadto sa ato ang mga gigikanan, kay dito sa ato ang kaugalingong Galilea, diin kita gipanganak, diin kita nagtubo, diin kita nagtrabaho, dito makita nato ang Dios. Balik kamo sa Galilea, kay dito makita ninyo ako. Manindog palihog.